May muta guys. Guys, bahin ko dito sa kuan guys sa itong na viral ko nga babae nga nagingon nga mura magkagbilanon sa mga blaan guys. Pag makabati mi nga na makadungog mi mga ingana gud masakitan mi. Dili mi masakitan sa pagingon nga bilaan kay dili magud na ingana ang tinuod nga pagtawag ana. Pag-iskutana ang tinuod nga word sana kanang blaan jud blaan dili bilaan pero di usahay di man jud nato masisihan ng ubang tao gud no lalo na dili sila blaan kay ang katotohanan nila nga kuan tuhan nila nga words tuhan nila nga inistorya nga bilaan sa ilaha wala sila kabalo nga blaan di ayang tinuod siyempre di nato masisihan pod no o katubahin pod katong kuan tong babae nga na viral lalo na sa mga katribo na ako mga blaan pasensya na lang nato ito siya guys no kayo sa tanan ba tao magkamali po doy man po pero sunod silbi aral to sa iyaha nga dili na niya liwaton to dili lang sa iyaha sa isig kita sa uban kita tao po sa uban tribo po dili bilaan ha bilaan jud ang tinong nga word sana sige guys thank you for watching.